Nahulikam ang pagka-aksidente sa usa ka taxi sa Mandaue City nga mibangga sa Center Island. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may daan ang ipahimangno ang mga otoridad ni ini gidili gyud. Pag-drive og sakyanan labi na kun gikan nakainom, sama na lang ning nahitabong aksidente sa usa ka taxi sa Mandaue City. Kuha kini sa CCTV sa command center sa disgrasya sa may MC Briones Street Highway sa Mandaue City kaganihang kadlawon. Makita kini usa ka taxi nga nagsubay sa karsada. Apan taod-taod sa Picas Lane na kini nagsubay, maayo na lang kay way nakasugat nga laing sakyanan. Nabangga gyud sa Center Island ang taxi. May counterflow ni siya. Grabe, blatant kay ba diri. Counterflow ni siya. Ang iyang subay is padung ni siya sa norte. Matud sa team, nag-uwan-uwan sab ni adtong higayuna. Giingong nakainom usab ang driver. Kadlawong dako, hubog pagyud niya wango. Medyo edad-edaran na sa ang driver ani. Gihulagway sa taga-team, self-accident ang nahitabo. Gihold sa mga otoridad ang maong sakyanan nga maklaim kung makapresentar sa hustong papeles. Gikatakda usab nga pasakaan og reklamo ang driver gumikan sa nahitabo. May kasong reckless imprudence resulting to damage to property ang ipasakang reklamo batok sa maong taxi driver matod sa taga-team. May Daghang salamat, Nico Sereno.